Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 24 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Juan nga magbubunyag. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 57 ngadto sa 66 og bersikulo 80. Miabot ang panahon nga si Elizabeth nanganak og batang lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan og mga paryente sa kaayo nga gihimo sa Ginoo ngadto kaniya og nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, gihimo nila ang seremonya sa pagtuli. Ilaunta siyang nganlan og Zacarias sama sa iyang amahan apan miingon ang iyang inahan. Ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya. Apan wala man kamoy kaliwat nga nagdala ni anang ngalana. Unya, pinaagi sa sinyas gipangutana nila ang amahan kung unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan, og nahibulong kaayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias o gidaig niya ang Dios. Natingala pag-ayo ang ilang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabukiran sa Judea ang balita mahitungod ni ining butanga. Na malandong ang tanan nga nakabati ni ini og nangutana, maunsa kaha ning bataa inig kadako niya kay nakita nila nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata og nalig-on diha sa espiritu, mipuyo siya sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga miatubang siya sa katawhan sa Israel. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.